Gipasigarbo ni Davao del Norte Governor Edwin Hubahib ang kadaugan sa End Local Communist Armed Conflict kun ELCAC nga naangkon sa probinsya ug gideklaran na ang lugar nga insurgency free. Sulod sa 55 anyos sa insurgency sa Davao del Norte, sa atoang term na declare ang Davao del Norte nga insurgency free ug tungod na sa atong pagpaningkamot ug paghatag og dakong suporta sa atong kasundaluhan ug sa atong kapulisan ug labaw na sa katawhan nga nanginahanglan og serbisyo sa gobyerno nga katong mga namuyo sa mga lagyong dapit. Ang pagsustener sa programa alang sa katawhan ug pagtubag sa panginahanglanon nga yangungo kaniadto sa komunistang hutong ang usa sa mga nakitang solusyon ni Governor Hubahib aron dili na maagni og balik sa kalihukan ang kanhing mga rebelde nga nagsurrender sa gobyerno. Gipasalig ni Hubahib nga iyang hatagag prioridad ang mga programa alang sa katawhan sa probinsya. Sanglitbot sa gobernador nga mahatag ang tinuod nga serbisyo publiko hilabi na ngadto sa kanhing mga rebelde aron ilang matagamtaman nga wala sila gipasagdan sa gobyerno sa ilang pagbalik sa komunidad. Kinahanglan gyud nato ma-sustain ang development o ang sustainable livelihood program nga dapat atong ma-deliver sa ilaha o ma-address ang mga basic needs nga dugay na nilang gipangandoy nga mao ni atong gihimo. So sustainability ang gikinahanglan pinagi sa paghatag nato sa mga tamang programa nga kaayuhan sa labi na sa mga FRs o sa mga tao nga dugay nga wala matagad sa gobyerno. Mas paligunon ug palapdan pa sa gobernador ang kaagapay nga programa sa Davao del Norte aron mas daghang residente ang makapahimulo sa programa. Mao ni atong kaagapay program. Ang kaagapay program nga diin nga ang mga kaigsunan to katawhan nga walay mga trabaho o naglisod sa pagkaon sulod sa tulo ka busy sa usa ka adlaw ato silang nahatagan na karog income o makakaon nag-insakto ang ilang pamilya o ato silang gitabangan nga ang ilang anak nga masigurado nga makaeskwela gikan sa elementary hangtod sa college pinagi sa scholarship grant nga atong gihatag sa atong probinsya sa Davao del Norte. Nang hinaot si Hubahib nga pinaagi sa mga programa nga ilang ihatag sa katawhan, mas daghan na unya ang makabarog balik nga apektado tungod sa nasinating pandemya. Hilabi na gyud sa mga kanhing mga rebelde sa probinsya. Naglaom sab siya sa kooperasyon sa katawhan aron hingpit nga makabot ang pangandoy nga panaghiusa. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.